Walay kaon. Asay walay kaon ko ang Kaya iro nimo. Ilang balay. lamang-lamang dahil karon kay nakakaon na ka. Sa ba? Dito ba? Dili nakairo ron, iring na. Sa ba? Okay kay bay. Daw. Tara buka tong hapon na. Ah. Gusto. Ay, Ano ra mo tirada diri guys sa bukid, oh. Ano ra? Sara na mo. Isara among plato. Na dako kay among plato ana ra. Kinamot dayon. Okay kayo. Oh. Bagol. Ana na buhay namo diri. Bago man may nakahuman og kupras. Pero wala pa may nabahinan. Wala pa may nabahinan mo. Yan lang sa amin. Tora mong Paris, oh. Na, grande-grande lang sa drago. rato ni DDM. Advance ni advance. Advance ni nga celebration. Okay kayo. Okay kayo guys. Simple lang yung sasawan guys. Oh, bagol. Na. Sara bagol. Bagol man yun ang ginagamit sa unang guno katong sa mga sa unang panahon ko no. Bagol yun. Na malagi karon sa unang panahon ko. Oh, pwede na daw gamiton. Dire ra naglungag. Tumbling rin kaldero kay na sulod. Indugo na to luoy ko dito buhan ni. Na sulod guys oh. Kana. Pag mauba na. Ano ni? Nabot na Japan. Ano ito na. Hinaganggang. Ang kupras wala na. Okay tayo. Tatapos lang namin magkupras guys. Nabinta na namin yung kupras. Habang nag-ano pa mga sila sa kanang magkano yung kita nila. Kasi sharing dito guys. Pag share sila mamaya, hindi na namin isabi yung kung ano yung ilan magkano yung share nila. Basta sila nag-ano na. Nag-relax na kasi para babawi sa lakas ng katawan. Okay tayo. Alright, dito sa ating buhay bukid guys.